So, hi! Hello, good morning! So, for today's video, magama ko og salad. Kaning salada, Armenian salad ni, kay dire ako nakatagbo aning salada. Kay salad is life, man yun niya, ako ang mga kagupa din he. So, tara, ubanay ko ninyo sa akong paggama og salad. Basin di ay po ganahan mo nga maggama og salad para ma-share po na ako akong nahibawan din hiba. Basin di ay ganahan mo mukaon og salad ug ganahan mo mag-diet. So, perfect kaayo ang salad nga akong gigama. Tara! So, atong unahon ni og hugas ning karne, ato na siyang hugasan og tarong, dayon atong itak-ang kay ato na siyang latan. So, while magpaabot ang lata, mag-slice ta sa mga ingredients nga ito isagol, atong hugasan ang atsal nga green ug atsal nga pula. Ato na siyang kwaon ang lison niya, kay di man nato na makaon ang lisong, ato ang kalon kanaramang iha ang unod. So, ato na siyang unahon og kuha ng iya ang mga liso. Kaning atsal ning pula, dili ni siya halang, kay murag tamis-tamis siya ba, din na to nag-slice ng atsal nga green, isunod na to ang atsal nga pula. Kanunay ko maghimo diri og salad, kay salad is life magin sila kani akong mga kagupa. Kanunay maghimo kaon og salad, kay kaon na mo na gyud so magpainit ta diri og tubig kay atong i-half cook ang atuang kanang atsal. Then kaning atsal butangan nato ni siya og asin nga gamay, then while nagpaabot ta abrihan taning mais nga gisulod sa lata unsa kay sala ani. So anaon nato na pag abre, then atong isalaon kay isaparit nato ang tubig ug ang iyang mais dayon. Himbukan lang tubig, i-half cook na nato ning atsal, 5 minutes ra ang time atong ibutang. While nagpaabot ang ma-half cook to siya, mag-slice sa direct parsley kay mao po ni ato ang ibutang. Dayon humani mo na siya og slice tanan, imo na siyang kwaon ang imo ang gi-half cook, then sunod atong slice ang ato ang karne. Last na to ning slice kay sagulan na ginatog karne ni atong salad ba ug unsa kay lami ani. Dayon, imura na siyang ipangsagol-sagol unahon na tuog. Mix ang karne, then ang mais, dayon ang gi-half cook nimo nga atsal. Dayon, imong ibubo ang parsley. Dayon, humana na, imo nang butang asin, dayon i-mix-mix. Then, mura to, salad na siya. Kanuna na nato niya. So, that's it. Thank you for watching. See you next vlog. Don't forget to subscribe, share my YouTube channel. Bye-bye!